Gentlemen, assalamualaikum, madayaw, ug maayong adlaw kaninyong tanan, magandang araw sa inyong lahat. Una nako ang ako ang mga pagpasalamat. Una ang ako ang pasalamat kaninyong tanan sa inyong imbitasyon sa ako nga motambong sa inyong araw ng panabo. Daghang salamat sa inyong pagdawat sa ako adinhi. Kabaw mo, dugay na bayagyo ko naghandom nga tagdon ko ni Mayor. Hindi ni siya managad sa kuha kaniadto. Sige ko gana, kadaagi na ako, mato og Tagum, mato og Compostela, Davao de Oro, mato og Mati, maagi ko, siyempre maagi mangyita og Panabo. Magtanaw ko sa inyong City Hall niya, makaana ko, kanusa ka ako imbitahon na ilahang mayor din mo. Ikaw man, kaganina, di ba gitagad na ko ni Mayor? Ganina, siya sa ko, siya, Inday Sara. Ako, yes, Mayor. Siya, kumusta naman imong kinabuhi, Day? Ingon yun ko yung taon sa iyain ko, mauna mi Mayor, mauna ginig, daog-daog lang. Pero dako kayo ako ang pasalamat kay tungod sa inyo ang imbitasyon, tungod kay sa imbitasyon ni Mayor, nakabarog ko dinhi sa inyong atubangan para magpasalamat kaninyo. Una, ang ako ang pasalamat personal sa inyong tanan, sa inyong tabang, sa inyong suporta, sa inyong kampanya, ug sa inyong boto para kanako tong nilabay nga piniliay Mayo 2022. Daghan kayong salamat. Ikaduha, ang pagpasalamat ako agihapon personal sa inyong padayon nga suporta sa ako ang trabaho isip Secretary sa Department of Education o Vice President sa ato ang nasod. Daghang salamat. Ikatulong pagpasalamat, mao ang ako agihapong personal nga pagpasalamat sa inyong suporta sa syudad sa Davao kadtong mayor ko sa Davao City. Daghang salamat sa inyong mga taga Panabo. Ang sunod na pagpasalamat gikan sa amuang pamilya, ang pamilya Duterte. Dako kaayo mi og utang nga kabubuton kaninyong tanan mga kaigsuuna namo sa inyong gihatag nga higayon, oportunidad kanamo nga makasilbi, makaserbisyo sa ato ang nasod. Daghan kaayong salamat. Og sa inyong katuig nga suporta sa administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte. Daghang salamat mga taga Panabo. Og ang katapusang pagpasalamat gikan kay Pangulong Bongbong Marcos, ang iyahang pagpasalamat sa inyong suporta, sa iyahang tinguha ug sa iyahang pangandoy damgo para sa ato ang nasod, para sa isang bagong Pilipinas. Daghang salamat. Dili man siya ang nagdaog-daog nako. Ugwa pa lagi ko gidaog-daog, di lagi ko patindugon diri sa Panabo ba. Dili ikalimod nga nakabuot sa inyong syudad isip top performer sa peace and order, illegal drugs complaint, local governance and education. Congratulations sa inyong tanan. Dako na kaayo og kabag-uhan ang inyong syudad og nalipay mi isip na inyong mga silingan dinha sa syudad sa Davao. Tungod kay kaybaw mo baya no ang uban biyang mga tiga Davao diri na sila nagapamalingki, diri na sila nagagrocery sa inyong sa Panabo. Tungod kay mas duol na og pareho na pod. Pareho ra ang grocery, pareho ra ang palingki kung dito sila sa syudad sa Davao o dinhi sila sa Panabo. So makita nato nga dako na kaayo og kabag-uhan og kalambuan dinhi sa inyong syudad. Apil na dinhi ang dili ikabaylo nga garbo sa Panabo City isip banana capital of the Philippines.
Ang pagtanom og saging ang kinabuhi sa syudad. 40% sa yuta dinhi gihatag sa mga katawhan ug komunidad ug panginabuhian. Kalambuan sa local markets ug local entrepreneurship ug oportunidad sa mga investors. Nanako ang katong nilabay nga adlaw, ging nanako ang kauban. Doon na biya tay lakaw. Pag-abot sa Davao, doon na tay lakaw. Maato patag Panabo kay mo atenta sa araw ng Panabo. Ang kauban, ingon siya, ka na mga taga Panabo, dagko biya na silang saging. Abi ko wala ako nakadungog og tarong sa iyahang tubag sa ako Kung sa'y mong gisultingin siya kanang mga taga Panabo, dagko na sila og saging. Nangutanan ko sa iyaha, anak ko sa iyaha, unsa man kay tungod export ang ilahang saging no, anang makita nato sa mga tindahan sa Japan, mga gikan sa Davao City nga mga saging. Siya dili. Mga taga Panabo, mga dagko gina silang saging. Siya sa ko, ikaw na lay sabot. Sa ako ang pagkasabot tungod to kay dagko kaayo ang banana plantation dinhi sa inyuha sa Panabo nga mooy nagpadagan sa inyuhang ekonomiya. Dako og kontribusyon sa pagpadagan sa inyuhang ekonomiya dinhi sa Panabo. Pero kaganina pagsulod nako ni na gyud ako mapugnan. Magsige na gyud kog huna-huna. Dako kaya ni siya og saging, dako ni siya og saging, kay dakog saging dinhi. Si Mayor ganina nag-speech na hinumduman nako, dako nga saging. Pero nalisa ang ako ang kuan ba, kadto ako ang kaistorya. Kuan man to siya, dili ko sigurado kung LGBT ba siya o lalaki siya. Pero gidudahan na mo nga LGBT to siya. So siya gid ang expert siguro sa dagkong saging. Nalipay sab ko sa akong nadunggan nga ang University of the Philippines, Los Baños Professional School for Agriculture and the Environment magbutang og satellite campus sulod sa Agraria Agritourism Development. Aron magtanyag og master's degrees sa Agriculture and Environment. Mao kini ang katumanan sa mga damgo sa atong katigulangan nga kita ug ang atong mga anak dili na kinahanglan mobiya sa Mindanao aron magtuon sa laing dapit. Karon aduna na kitay mga universidad sulod mismo dinhi sa atoa sa Panabo. Ang kabaguhan sa Panabo gagikan sa pundasyon, panaghiusa ug paningkamot sa mga Panabuans. Ug ang araw sa Panabo usa ka hulagway sa inyong kolektibo ug makanunayong pagtinabangay. Daghang salamat sa inyong sakripisyo sa atong mga mag-uuma, sa dedikasyon sa atong mga trabahante, sa mga galapuyo, sa mga small to medium to large business enterprises dinhi, sa atong men and women in uniform, ug sa atong local leaders nga walay puas nga gahatag og direksyon aron ang agrikultura ug ang lokal nga ekonomiya sa Panabo magpadayon ug mabungahon. Pasalamat ta sa ato ang mayor kay Jose Relampagos sa iyahang makanunayong pagduso sa mga polisiya, sa infrastructure, public safety, social services para sa mga kabus, education ug ang imong pagsiguro sa mga kadalanan sa Panabo adunay sakto ug lapad nga drainage system. Daghang salamat, Mayor. Ako kini nga tabang isip disaster risk reduction measure sa panahon sa kakusog sa ulan o sa mga bagyo. Niadtong miaging bulan lang atong nasaksihan ang pagbaha nga dala sa kusog nga pag-ulan nga maoy hinungdan usab sa pagdahili sa yuta dinhi sa Davao Region.
Dili kadto usa ka bagyo apan 12 ka mga kinabuhi ang nakalas ug libuhan ka mga pamilya ang kinahanglan nga mobakwit alang sa kaluwasan. Ihangyo ko ang tanan nga mutabang sa pag-andam sa atong mga pamilya ug komunidad batok sa ingon nga mga katalagman. Ang pagligay sa katalagman ug pagkaandam sa pagbag-o sa klima, dili lamang trabaho sa atong mayor, dili lamang trabaho sa gobyerno, kundi trabaho natong tanan. Mao kini ang rason ngano usa sa mga proyekto sa Office of the Vice President mao ang pagbabago a Million Learners and Trees campaign. Sa pakigtambayayong sa Department of Education o sa Departments of Environment and Natural Resources, makig-uban kita sa mga local government units sa pagtanom og 1 ka milyon nga kahoy sa tibuok nasod, isip paagi sa pagsumpo sa climate change ug pagpataas sa disaster resilience sa atuang nasod. Kuyog sa dagan sa panahon, labi na sa kauswagan sa inyong syudad, apil gyud ang mga hagit sa matag usa kanato ug ang mga kinahanglanon sa atong mga pamilya. Usa niani ang pagpaskwela sa atong mga anak, ang paghatag og suporta og saktong pamaagi aron makab-ot nila ang ilang mga pangandoy. Apil sa atong panginabuhi ang pagsiguro nga dili sila makasinati og mga daotang butang sama sa bullying, mental health issues, illegal na droga, recruitment sa mga terorista ug insurhensiya ug mga unwanted pregnancies. Mahimong progresibo ang usa ka syudad kung adunay youth empowerments. Magtinabangay kita nga kini magsugod sa atoang panimalay ug mugawas kini sa ilang mga aktibong kalihukan sa atong mga barangay ug dinha sa atong mga eskwelahan. Maabot ang panahon na ang Panabo City mahimong usa ka highly urbanized city. Mao kana ang damgo nato para sa inyong syudad. Kini nga potensyal adunay mas dakong oportunidad og hagit sa tanan, labi na gayod sa atong mga anak nga nagdako diri. Lang skills, expertise, mga bag-ong kasinatian sama sa panahon sa digital technology maoy mapadayon sa inyong nasugdang kauswagan sa Panabo. Padayon ninyo ang inyong suporta sa peace and order, lokal nga ekonomiya, sa pagpalambo sa kultura ug nagkalaing-laing gigikanan sa inyong katawhan ug sa pag-amping sa gahom, gasa ug dungog sa inyong agrikultura. Makausab, dako akong kumpiyansa sa inyong mga plano para sa kalambuan sa inyong mga nagkadaiyang pamilya ug sa inyong syudad. Andam magpaluyo ang Office of the Vice President sa panginahanglan sa atong mga katawhan, labi na sa medical ug burial assistance sa pagnegosyo ug panahon nga adunay krisis o kalamidad. Salamat ko sa ato ang Governor Edwin Hubahib sa imuhang pag-endorso kanako dinhi sa inyuha sa probinsya sa Davao del Norte. Layo pa man ang sunod nga piniliay, pero daghan salamat ko basin dinhi puday ko modagan o Governor. Thank you sa endorsement nimo. Mga kababayan, patuloy po tayo maging matatag tungo sa pagtaguyod ng isang bansang makabata at mga batang makabansa. Ang lahat ng ginagawa natin ay para sa Diyos, sa bayan at sa pamilyang Pilipino. Syukran.